Laing hugna sa bagong pusa nga mga Olive Ridley Sea Turtle kon pawikan ang gipangbuhian sa baybayon sa Dipolog Boulevard, Dipolog City kaganihang sayo sa buntag, Pebrero 5. 110 ka mga hatchlings ang na-release balik sa dagat. Gipanguluhan sa mga personahe sa City Environment and Natural Resources Office ug Boulevard Management ang pag-release sa bagong pusa nga mga pawikan. Gipangbuhian sab sa dagat kagahapon, Pebrero 4, ang 95 ka mga gagmayng pawikan sa Dipolog Boulevard gihapon nga gitambungan sa mga personahe sa City Environment, DENR Centro Manukan, Conservation and Development Section, Coastal Resources Management Unit ug mga residente. Ang pag-release niini kabahin sa pagpaningkamot sa lokal nga gobyerno nga maprotektahan ang sea turtle nesting grounds ug masigurong luwas nga mabalik sa dagat. Tinguha sa inisyatibo nga mapreserba ang mga pawikan sanglit duna kini dakong papel sa pagmintinar sa himsog nga marine ecosystems. Busa gidasig ang publiko nga padayong protektahan ang mga pawikan ug ang ilang Pinoy-anan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.